Ang tinuod nga lagad sa Ginoo mga igsoon mubarog yun sa kamatuoran. Ako ning balik ko na bisan pag iyang membro, iyang disciple milyonaryo. Nakasa iya jud nang i-rebuke mga igsoon. Kana bang iyahan ang tambagan, iyang koreksyonan. Dili na siya maikog mga igsoon sa milyon, sa mga libo-libo nga giupiring sa tithes nga dagko dili. Kung tinuod ta nga lagad sa Ginoo, dili na to i-sugarcoat ang gospel. Unsa i-sugarcoat pastor? Kuhaan or punan, dili na to isulti ang tinuod. Kay maikog ta, kay dako siya upiring, dako siya tithes, muhawas tong simbahan. Ang tinuod nga lagad sa Ginoo, mubarog ka. Tan-aw nimo nakasa, i-correct nimo siya, ayaw ka iko. Kung nga lagad sa Ginoo, dili timbang ang iyang pagtagad sa dato ug pobre. Bantayan na. Kung ang lagad sa Ginoo yang gi-priority ang mga naahan sa simbahan, bantay na ang anagson nga klase sa lagad sa Ginoo. Unya dili kay niya tagag pagtagad ang mga law kanang murag pobre ba tanawon. Kay gagmay rag upiring, bantayan na mga igsoon. Ang tinuod nga lagad sa Ginoo igsoon dili nga na patas ang atong tinagdan. Ngano man day di ta mutagad kay sa uban tungod kay gagmay rag upiring, dili ta makabenepisyo. Maunay ilhanan sa polls. Ingon na balang kasulatan, mauna sila ang mga mabangis nga lobo pero nagtakuban nga karniro.